Nag-viral sa social media ang post nga hulagway gikan sa usa ka konsumante sa Samal Island kung asa miabot sa kapin 1 million pesos ang bill niini sa kuryente. Hinuon dunay pagpasabot ang Nordeco kalabot sa maong bill. Ari report ni Kent Abrigana. Gila yung gikagubtan online kining post sa usa ka netizen. Kalabot sa hulagway sa usa ka bill sa kuryente. Gikan sa usa ka konsumante sa Northern Davao Electric Cooperative Incorporated sa Samal Island. Kung asa miabot sa 1,082,417 pesos and 62 centavos ang bill sa kuryente sa maong konsumante. Sa maong bill, nakabutang ang pangalan sa usa ka Josel nga mo'y nagbasa sa metro sa kuryente ni adtong April 4, 2024. Ang maong post, miani o nagadayang reaksyon gikan sa mga netizen, ilabi na sa mga konsumante sa Nordeco. Human nga nag-viral ang post, dahil nga mipagawas og statement ang Northern Davao Electric Cooperative Incorporated. Sa maong statement, gibutyag ni ini nga nasayop ra matud pa og basa sa metro ang ilang personahe. Matud pa, kapin 1,500 pesos ang bill sa maong konsumante ug dili kapin usa ka milyon. Nangay usab kini og pasaylo sa maong konsumante. Saysay ni ini, isolated case ang maong hitabo ug wala matud pa sila intensyon nga manika sa mga konsumante. Mihangi usab kini sa publiko nga kung mamahimo, moadto o di baka mo tawag sa ilang buhatan kung ugaling dunay problema sa ilang bill sa kuryente aron maaksyonan. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.